Nagpahinumdum ang dakbayan sa tanggob ngadto sa mga turista lokal ug nasyonal nga karon pitsa 30 nining bulana Nobyembre mao ang pag-abli sa Festival of Lights Category A uban sa tema Pasko sa Pamilya, Pasko sa Nayon Year 3. Busag giawhag ang tanan sa pagsakses sa Festival of Lights sa Tanggob City nga naa kini gipahimutang sa plaza sa maong dakbayan. Matud pa ni Margisa Kin Hortilano, Tourism Officer, nga makita sa mga bisita ang mga tourist spots dinhi sa Pilipinas kini mao ipakita sa Festival of Lights nga ilang masaksihan ang nagkalain-laing mga tourist spots dinhi sa Pilipinas. Okay. So, for example, sa ang atuang LGU, sir, atong i-feature ang Baguio Botanical Gardens. Nga makita na to, of course, sa Baguio. Si Margisa Kin Hortilano, Tourism Officer sa Tanggob City. Ug dili lang sa plaza ang masaksihan sa mga bisita, lakip na ang ilang makita ang mga manindot nga bilin nga naa sa Daplins Highway nga dalan sa Tanggob City. Alang sa DXDD Radio Campana, ang radyo sa simbahan, WD45 Dudong Barcaminto, Danag sa Dakbayan.